and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Magsugod na kag trabaho karon sa Bado? Yes, dong. Nanawag na ko si Sofia. Oh, confirm na yun. Makasugod ako karon sa Bado. Ngano naman sa ka? Nausap na sa muna-una? Pagsulti! Kati. Pagklaro! Saman, dayon ko o dili? Sulti! Padayon. Oh, lagi. May nang maklaro ba? Aruway ka mahayan. Sam kay. Paano kigisulti nga usbo na ko akong desisyon? Na, klaro magkukayo, good. Ha? Kalit lang nasubo ang naong ni mo. Kati sa doy. Ayun na lang ganita. Ayun na lang ganita. Klaro kay Franco eh. Nangislo ng dagway ni mo. Ang tinuo, debate lang kong kabalaka. Tuan na sa lagi. Sa may imong kabalaka. Kuan, makaagwanta ba ka makaagwanta ka ba ka niya sa imong trabaho dito? Ngano dili ba ko no? Una-una, aragod. Sa mga orasa magsugod imong trabaho, ha? Ay, ang sulti ni Sofia ha, magsugod ko og trabaho alas 4 sa hapon, hangtod na sa alas 12 sa tungang gabi. Oh, ang curfew di ay. Aw mo ba di akong klaruhon? Pero nagtuog ko nga, dana ka na sa pagpanira. Nya dayon, makauli na mi. Nya, pirmi na kang kuwang katuga na. Ay nagulang na aw eh. Nakuha ang kustog. Total, iniguli na ko. May mo masang mumata ko mga alas 9 binas buntag. Aw, bawi ragi hapon ang 8 hours nga katug. Aw, mao maka. Ay, Franco, ay ko pakit nga magsubo ng naong ni mo, be. Kay para ra gyud sa atong kaayuhan. Ako ba, nitimbang lang ko para dili ka mabugatan. Oo, timaan ka na sa akong pagpakabana nimo. Nga dili ka mahago pag-ayo para sa atong pamilya. Kati. Hangay ka mapasalamat, ha? Hangay pa ka mapasalamat. Nga doon na kay asawa nga gusto mo timbang nimo. Dili kay magmika lang. Unsa ka ba? Pasalamat ka. Ang imong asawa dili magpaabot nga lawgan lagbana. Mao maka. Ay kukupakita na magluya ka, be. Pakita ko ba nga dasig ka sa akong pagpanarbaho? Inana ba? Samang klaro ba? Oo. O, Kati. Ugma na magsugod og trabaho si mama pa? Onak. Basin og mahayahay ka na pa. Kay naa na si mama nga makatimbang sa pagpangita og kwarta. Basin panak. Og pinaagi na pa, dili na permi sa puton si mama. Madasig na siya sa iyang trabaho. O, Claire. Asa na si Kati by Franco? Tuwa na. Nagpahuway pa to siya kayo. Karon dili siya magduka sa iyang trabaho karong gabi. Oh! Usugod na siya sa Bado man ron? Karon man siya magsugod sa iyang trabaho, gud. Kay basta weekend ko, no? Dagang customer ko, no? Oh! Ayaw noon. Magkatrabaho na yun siya. Di aircon. Ampo lang ko ba nga makatabang na niya sa mong kalisod. Bitaw, mao na. Wag na mahitabo nga muluag na ang kalisod kay daghan mong nangitag kwarta, di ba? Oh, maugid bay. Ampo lang ta. Ubay-ubay nami. Say ubay-ubay. Ubay nami. Kaming duha. Duha mugod mo ubay-ubay. Laim na ubay-ubay kay buhol-buhol na. Abul-bul. Saman. Ampo lang ta nga. Ampo lang kita. Munay sangputan bay. Diar ba sa resto bar? Oh. Pagkadaghang buaya diya. Tay pa. Nganong naabot man kag buaya? Oh, Unsay buaya? ay kana mga customers diha. Oh. Polos na mga barako. Unsa? Mga tao nga wa makontinto sa ilang asawa. Gusto mangitag kulukadidang. Oh. Bay utik. Unya. Guwapa naman ang Scotty. Bye. Tunasan. Ilunggo ko lang sa akong gisulti ko sa mga gawin. Bay. Di makahimog pagbinuang akong asawa na ko, ha?
Nakadungo ka? Dili! Bay, Franco. Mahal ko sa kong asawa, bay. Ug dili mahitabo nga binuangan ko niya. Dili, bay! Ay, nagsukugod. So, buutan bitaw na usawan mo bitaw. Gigi, buutan na. Bay. Buutan. Kung nakasaway ka man sa kinaiya sa kong asawa. Buutan. Pero ni anang bahina, bay. Dili makahimo og binuang nga akong asawa. O, tagaw-tawa na siya, bay. Hingasa ba? Pero, mahal ko niya, bay, utik. Sa man. Labing mayo. Mahal lagi ka, mahal lagi. Mahal. Mahal lagi ka, mahal. O, lagi. Magay, mahal. Ultiman, ibay. Lagay. Maayo ang iyang tumong sa pagpanarbaho, ha? Mm. Seryoso siya nga makatabang. Aron mahawaas mis kalisod. Wow! Ka-sexy sa akong mama Cathy. Tinuod ka, nak? Tinuod ka? Dali ma. Picture ta. Selfie ta. 2 feet ta. Okay. Dayon ma. Kay gwapa kay kasi yung outfit ron. Oh. Sige, nak. Oops, Forma. Okay. 3, 2, 1. Smile! Safety shot. Okay, nak. One more. Safety shot. Okay, one more. 1, 2, 3. Ay, Bibi, abi ko na may patanawa ko na ko, Bibi. Patanawa ko sa kuha. Yes, niya ma. Ano? Tanawa, wow. Kagwapa sa kong inahan, oy. Mura magway anak, Oh, thank you, nak. Thank you. Ma, pwede nga. Mukuyog ko ni mo? Usay pa kuyo ka? Gusto ko putanaw sa imo trabahoan. Unya na lang tingali, nak. Muraglain kay huna-hunaon. Uy nga, pero merong report na ko. Magda ako ni mo. Unya na tikadad dito kung suhito na ko sa akong trabaho. Ha? Okay, ma. Si Sofia? Hello, Day! Girl, ang saman, ready na ka diha? Yes! Ganina pa! Mag-atang na ko karon og akong kasakyan. Uy, paabutan lang ko diha. Uy, agiunta ka. Oh, tinood ka? Uy, laki, agiunta ka. Paabuta ko. Okay. Oh, sige, bye. Okay, bye! Oh, agion ko niya. Oh, labing maayo. Close gid ay kaay mo anak ni Tita Sofia man no? Aw, unak, uy. Kaayo. O kana siya mahinungdan nga nagkaminyo kaming papa ni mo, Franco. Ngano man? Kay kana gud siya, maunta na yung unang crush ni papa ni mo. Kay mutan-aw lagi ni sa iyang show. Fans sad niya ba? Fans ni papa ni mo, Franco. Pero si Franco, dili man naibog nako. Ba? Og mauto, nga bisag asa ang show anang papa nimo, basta duol-duol lang. Tuagit mi. Og maglagot sa lagi ko nako nga kadahuman sa show ba, daghang kay muduol kang papa nimo, magpa-picture. Ang. Gwapo sa guna si Papa Franco. Mausad noon. Hala, naniniabot ka sakyanan ma ay. Ay, si Sofia na kana. O sige na, babay na ha. Bye ma. Oy, wow ha. Hala no. Wa ko makaila. Kanindot, nagpabilin gid imong beauty girl. May asim pa. Ay, buing. Hala no, talbog akong beauty, imong beauty jay. Sama ka niya, day, uy. Maseksi ka, no? Kay, wa man ka makaagig panganak. Onya, kay na-maintain mo ni mong figure. Ay, ang no? Di sa ta gusto nga ka nang mawanitas panahon. Correct. So, okay na gid si Franco di ay. Da. Gipalibat na ko mga mata, day. Kalami sa libat, girl. Katugog imong giingon. So, gituman gid mo akong gisugyot di ay, Yes, ha? day. So, limbad ang mga mata, uy. Oh, kalami ato, girl. Pa. Tuan na si Mama. Giagi ni Tita Sofia. Paingon na si ang trabahoan. Mao ba? Niuli unta ko aron ihatod na ko siya pero si Sofia de ang niagi niya. Oo, tuan na. Wa siya manawag nimo. Oo man. Pa, pinaagi sa trabaho ni Mama. Magkatabang siya nga magaan-gaan ang imong paningkamot. Inaot unta anak.
nga nakatampo siya sa solusyon sa problema ug dili makasamot sa problema. Pa Franco? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!